150 ka mga motor ug 5 ka mga sakyanan nga na-impound sa Talisay City impounding area ang ipasubasta na. Human nga pipila ka tuig nga wa kini baliki sa mga tag-iya. Ani ang report ni Femery Dumabo. Gitagalan ng mga tag-iya sa mga sakyanan nga na-impound sa buhatan sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda nga lukato na kinisud ning bulana. Kinaron dili mapugos ang City Toda sa pag-auction o pagsubasta sa kapin 150 ka mga motorsiklo. Lakip na ang 5 ka mga sakyanan, 2 niini multicab ug 3 ka SUV. Nanawagan ang City Toda sa mga nag-iya sa mga sakyanan nga na-impound sa ilang buhatan nga mas maayong mobisita sa ilang buhatan sa Talisay City Hall sa Barangay Lawaan 2. Mag-andam lang og ikabayad ang mga tag-iya alang sa storage fee og penalties. Ang storage fee tag 300 pesos kada adlaw nga na-impound ang sakyanan. Mato dito mulak ang mga motorsiklo lakip ng 5 ka sakyanan ang na-impound sugod 2023 hangtod Pebrero ning 2025. Gawas nga napuno na nga itong impounding, pinasubay po ni og unsay naa sa atong ordinansa nga kining maong mga sakyanan nga mas stuck dinhi sa atong opisina sobra sa 6 ka buwan, pwede na siyang isubasta subay sa atong ordinansa. Ang mga sakyanan nga naa sa impounding area mao kadtong nakasugat og disgrasya, naisyuhan og kalapasan ug uban pa nga kalapasan sa balaod sa karsada. Ang pagsubasta himuon kini sa sunod nga buwan. Ang gusto mokuha sa ilang mga sakyanan magdala lang sa original nga OR ug CR, valid ID ug notarized deed of sale kung kini napalit na. Uban ni Godfrey Relien ug Rod Prado, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.